In the room. Worship na kami guys. Every night, gabi iwa mi kang worship. Worship me. Inatawag kita ni Jesus sa pagtuman sa iyang sugo, aron kita makagimulos sa iyang dugo. Kung muani si Kristo, andam ba kita sa pagdawat sa Ginoo, pag-abot nila ang purong-purong man sa ulo. Kung magabalik na si Kristo, mga matarong managsinggit o manag-awit. Kung muanhi si Kristo, andam ba kita sa pagdawat sa Ginoo, pag-abot niya. Ingon sa kilat ang pagsidlak sa pag-ani sa Diyos nung anak, sa dalahigon nga Diyos nato, man og malumon. Kung muanhi si Kristo, andam kita sa pagdawat sa Ginoo, pag-abot niya. Malipayon ang iyang nawong, kung sana anda magasudong, kita sa iyang atubangan, di kaulawan. Kung muanhi si Kristo, andam ba kita sa pagdawat sa Ginoo, pag-abot niya. Ang basahon makita sa Jeremias 15:10. Si Jeremias nagmuro sa Ginoo. Pait kaayo ang akong kinabuhi, nganong gipakatawo pa ako sa akong inahan. Nakig-away ug nakiglalis ako sa tanan. Wala ako'y gipahulam nga sa lapi ni namayro ako, apan ambot ngano nga gipanghimaraot man ako sa tanan. Ginoo, matungon unta ang ilang mga panghimaraot kanako, kung ugaling wala ako magmatinud-anon sa akong pag-alagad kanimo, ug kun wala akong mga liupo kanimo, alang sa akong mga kaaway, sa dihang nagkalisod-lisod sila og nagsubo. Walay nagkalugti og putaw, labi na sa putaw nga sinambog ag tumbaga og gikan sa amihanan. Giingnan ako sa Ginoo, panhion ko ang mga kaaway aron ilugon nila ang mga bahandi sa akong katawhan, silbing silot sa ilang mga buhat nga dautan sa tibuok nasod. Himuon ko silang ulipon sa ilang mga kaaway dito sa nasod, nga wala sila'y kasayuran, kay ang akong kasuko muut-ut kanila sama sa kalayo. Unya miingon ako,
Nasayod ka, Ginoo, ayaw kalimot kanako, ug tabangi in taon ako. Panimasli kadtong naglutos kanako, ayaw sila pasagdi nga patyon ako nila. Hinumdumi nga gibebiay ako nila tungod kanimo. Gipatalinghugan ko ang tanang gisulti mo kanako. O Ginoong Dios nga labing gabhanan, imo ako, busa ang imong mga pulong, nagkahatag kanako kalipay. Wala ko gamita ang akong panahon sa pagpakighugoy-hugoy sa mga tawo nga magpatuyan sa paghudyaka tungod sa buluhaton nga gitugyan mo kanako. Nag-inusara ako og nasuko pag-ayo, nganong wala may pagkatapos ang akong pag-antos, o wala may kaayuhan ang akong mga samad. Pakyason mo ba ako ingon sa mga sapa nga mohubas sa ting-init? Busa mitubag ang Ginoo. Kung mobalik ka kanako, dawaton ko ikaw, o gamion ko na ikaw nga akong sulugoon. Kung mapuslanon ang isulti nimo, ug dili ang walay pulos, himuon ko na usab ikaw nga akong propeta. Mobalik kanimo ang katawhan apan ayaw pag-adto kanila. Alang niining mga tawhana, himuon ko ikaw nga daw parel nga tumbaga. Awayon kanila apan di sila makabuntog kanimo. Ubanan o panalipdan ko ikaw sa kadaot. Luwason ko ikaw gikan sa kamot sa mga daotang tao ug ilikay sa gahom sa mga taong bangis. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Jeremias 15:10 ngadto sa 19. Ang mga maayo atong pag-uhaton sumala sa sugo ni Jesus. Pagatumanon ang iyang kabubuton kay siya anak sa atong Diyos. Ang iyang sugo tumanon ta o magpadayon sa pag-ampo. Kundi siya tuwa kita, aron pagbuhat sa maayo. Ang agianan ko mangit-ngit kayo, ang Diyos sa tanan na hibalo. Magampo kita sa atong manluluwas, aron man kita mangaluwas. Ang iya sugo manunta, o magpadayon sa pag-ampo. Kundi siya tuwa kita, aron pagbuhat sa maayo. Ang kasing-kasing ta hiluan maniya ni Jesus nga atong abyan. Ang mga salata ginantos niya tungo sa gugmang labihan. Ang iyang sugo manunta, o magpadayon sa pag-ampo. Kundi siya tuwa kita, aron pagbuhat sa maayo. Amen. Labing gamanan ug maluluy-on ang mga Diyos. Tuburan ka sa mong kinabuhi. Daghang kang salamat kanong Ginoo sa gayon nga magihatag ka namo. Asa tibok adlaw nahidangat kami nining dapit sa kagabihon. Samtang kami amahan magpamahulay, manghinaot kami ang malang espiritu makig-uban ka namo karon. Aron kini mo'y maghatag og dugang kaligon sa among pagtuo. Panalingini kaming tanan, sulod ninong panimalay. Iway mo kami kanunay sa mga disgrasya o katalagman. Aron kami amahan, mahidangat
ngadto sa kabuntagon nga malipayon. Kining tanan na among ipangayo ginatugyan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maluwas kong tumanaw kang Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. Ang tanang bandi sa yuta, pulos ka kawangan matud niya. May kinabuhi ikaw, kon kaniya tumanaw, kaluwasan sa karang, saway bayad ihatag. Sa pagyahat ko sa mga mata, ikitaan maluluwas, matamis ang pahiyong niya, nga sa tao nagahimong luwas. May kinabuhi ikaw, kon kaniya tumanaw, kaluwasan sa kanan, saway bayad ihatag. Tutukan ko ang krus adang tanan, unya ang saad sa ligan. Sa panulay dili mapukan, kung ang langit magay dilauman. May kinabuhi ikaw, kun kaniya tumanaw, kaluwasan sa kanan, saway bayad ihatag. Amen. Thank you. Good evening. Thank you for watching. Bye-bye.